tungod sa mga abuso nga gihimo sa mga Hudyo. Amos 8 versikulo 5. Mga kapatid, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang aking subscribe button, like and share para magiging updated kayo sa aking mga videos na ipaparating ko sa inyo araw-araw, mga katotohanan laban sa mga kasinungalingan. Mga kaigsuunan, kini si Brother Romel Cabag. Ang akong channel, mga kaigsuunan, mao ang pagtukbil sa matuoran dias bala ang kasulatan base sa mga history o doktrina sa simbahang Katoliko. Dili ingon nakita ron manggiaway, kundili ang paghatag niini o pagpasabot ngadto sa atong mga kaigsuunan, labi na kadtong mga nalubugan sa ilang hunahuna o mga kasing-kasing may tungod sa pagtulunan sa balaang kasulatan o sa simbahan. O mabasa usab nato na diha sa Oseas, mga igsoon, nga gipahulong na na Oseas 2:11. Ilabi na ubasahon nato diha sa Latina Vulgata Biblia nga hubad ni Monsignor Manuel Yap. Mabasa gyud nato diha nga gipahunong ang Sabado. Muna nga gipahunong ang Sabado tungod sa mga abuso nga gihimo sa mga Hudyo. Nganong Domingo ang dipili sa mga Kristiyano? Kami bang mga Katoliko mo'y nagbuot niya na? Dili! Ang Diyos mismo mao'y nagbuot ni Ana. Matod pa sa Hebreo Kapitulo 4. Gigamit ni hapon ni Brad Boy kaganiha. Ato ni hapon ni basahon o botro. Ang Diyos mismo mao'y nagbuot nga adunay laing adlaw nga ipapahulay alang sa iyang katawhan nga mao kitang mga Kristiyano. Hebreo Kapitulo 4 versikulo 8. Lito bro. Unsa may ingon ni sa mga versikulo mga igsoon? Versikulo 8 ta magsugod. Versikulo 8. Kay ko nakahatag pa kanila pahulay si Josue, dili na unta ang Dios maghisgot sa ulahi o lain pa nga adlaw. Ang Dios mismo naghisgot nga sa ulahi, dunay ulahi nga gihisgutan ang Dios og laing adlaw sa pahulay. 9. Unsa may giingon sa bersikulo 9, busa dunay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios. Dunay laing adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios. Kung ang mga Israelita mao ang unang katawhan nga gipili sa Dios, kitang mga Kristiyanos ang simbahan o iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus, kay kanang pulong iglesia gikan man sa Greek word nga iglesia nga nagpasabot og katawhan nga gitawag sa Dios. Adunay laing adlaw sa pahulay. Kung ang daan mao ang Saturday, unsa man ning laing adlaw nga gihisgutan sa Dios nga motungha sa ulahi, mao na gyud ni ang laing adlaw nga mao ang Domingo. Ang mga apostoles mao'y unang nagpahigayon sa pagsimba sa unang adlaw sa semana kung Domingo, human mabalhaw si Kristo. Tilaw o klaro nga ang Diyos mismo mao'y naghisgot, mao'y nagbuot nga adunay laing adlaw sa pahulay alang sa iyang katawhan. Kining ilahang gamiton nga versikulo mga kaigsuonan, kining San Lucas 4:16 nga gibatasan kuno ni Ginoong Hesus nga mosulod sa sinagoga sa adlaw ng ipapahulay. Ilang konklusyon nga kauban nila si Kristo. Ato ning tubagon mga igsoon. Ang pagsunod ni Ginoong Hesus sa sinagoga matag adlaw nga ipapahulay, wala na magpasabot nga pahulay si Ginoong Hesus. Granting without
admitting sakyan na to ning ilang argumento nga sa badista kauban nila sa Ginoong Hesus kay nabatasan unsay mo ipasabot og nabatasan ra gikan pa kuno sa gamay pa si Ginoong Hesus nabatasan kuno niya nga mosulod sa sinaguga matag adlaw nga ipapahulay. Sama sa atong giingon atong sakyan ning ilang argumento. Kung tinuod nga nabatasan ni Ginoong Hesus nga matag adlaw ipapahulay mosulod sa sinaguga. Nganong wala man nila gisimba si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus angay siyang simbahon. Diyos ugod siya. Muna nga kung kauban pa nila kay batasan gud mosulod sa sinaguga adlaw ipapahulay. Nganong wala man nila simbahan. Unsa man hinuoy ilang gibuhat atong basahon atong ipadayon og basa sa bersikulo 4 sa San Lucas 4:16 kama 28 hangtod sa 29. Unsa may mabasa din nato dinhi sa San Lucas 4:28-29. Nganong wala man nila padayuna o wala nila kiwasa o basa. Unsa may kaingon dinhi? Sa pagkadungog nila niini nang asuko pag-ayo ang tanan nga dito sa sinaguga. Kasi nang asuko ang tanan kuno nga naa dito sa sinaguga. 29. Nanindog sila o ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Nganong wala man ay kasimbaha si Ginoong Hesus nga gibatasan man unta nga mosulod sa sinaguga matag adlaw nga ipapahulay. Gusto man hinuon nilang patyon pinaagi sa paghulog sa pangpang. Atong ipasabot ang pagsulod ni Ginoong Hesus sa sinaguga matag adlaw nga ipapahulay wala na magpasabot nga nagtamod si Ginoong Hesus sa balaod sa adlaw nga ipapahulay sa mga Hudiyo. Gisupak mong gani ni Ginoong Hesus ang balaod sa mga Hudiyo sa adlaw ipapahulay. Nga naman, kung sa ganito ilang balaod, bawal magtrabaho. Unya si Kristo kay nagtrabaho man sa adlaw nga ipapahulay, mo na nga ilang gicharge si Ginoong Hesus nga gilapas ni Ginoong Hesus ang adlaw nga ipapahulay. Basahon nato dinhi sa mao nga Bible mga igsoon. San Juan 5:18. Atong paklion ang mao nga bersikulo 5. Gamitan natong laway kay danlog atong namot dili mo pilit ang panit sa Bible. San Juan 5:18. Unsay giingon dinhi? Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadaguan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Nganuman kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw ipapahulay, kundi miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan o sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Mo ni ang giingon din ni mga igsoon, mo ingon ra ba ni sila na, Brad, asa man dai ka mo tuo, Brad, asa man ka mo sunod, Brad, sa mga Hudiyo nga wala mo tuo ni Kristo o sa mga Hudiyo nga mituo ni Kristo? For your information, kining mga Hudiyo nga nag-akusa ni Ginoong Hesus nga gilapas ni Ginoong Hesus ang adlaw ipapahulay kadto ning mga nagbantay og ikapitong adlaw sa semana. Wala mo tuo ni Ginoong Hesus. Mobito na nga sa San Lucas 6:11 gibasa na ko kaganiha nga naniid sila, nangita sila og igong katarungan aron nga ilang isumbong si Ginoong Hesus nga nagbuhat sa adlaw ipapahulay. Ug mao na ni ang nahitabo. Nakita man nila nga 100% confirm nga gilapas gyud ni Kristo ang atong balaod sa adlaw ipapahulay kay nagtrabaho siya
niya sa adlaw ng ipapahulay diin bawal ni sa atong balaod mo na nga isumbong na nila dito sa ilang mga kadakuan mo na nga ang nagsugo nga ipapatay si Ginoong Hesus kadtong mga sabat keeper, mga parisyo. Kunya ang ilang gisugo nga mupatay kadtong mga Romano nga makisikisir man sila moingon makabasa sila og Romano ang nagpatay ni Kristo. Ang ila bang pagsabot kay mga Romano ang nagpatay ni Kristo, mga Katoliko na. Kaya ang Romano Katoliko, dili in taon. Tarunga po ninyo kung sabot ang Biblia. Ang nagpatay ni Kristo, mga Romano, mga sundalo nga mga Romanhon, dili ang mga Romano nga Katoliko, kasimbahan. Romano nga mga kasundaluhan, maoy nindugkal o bangkaw dito sa kilid ni Ginoong Hesus. Pero ang nagsugo, ang mastermind, ang mga parisyo, mga sabat keeper, nagbantay o ikapitong adlaw sa simana. Dili ni pagpangdaot, dili ni pagpanghilabot, kundi pagbutiyag sa kamatuoran. Kaya lisod man, o dili na itong kumadon. Mato, unya sila nga, sayot ang Katoliko. Ang Katoliko man, mao'y unang gilabtan, mao'y unang giatake, mao'y unang gidaot. Kami, igo lang mi patinaw. Igo lang ming pasabot sa kamatuoran. Nung nga dili lang ta pasuko ha. Nga, nagtaan man mo brad, wala mi nang hilabot. Nagsulti lang mi sa kamatuoran. Ang pagsunod ni Ginoong Hesus sa sinaguga, ang iyang tumong og tuyo, ang pagpangabig. Kung tinuod pa nga sa Batista si Ginoong Hesus, isimba unta nila. Muna nga nung gibatasan mangyod ni Kristo, nga matag adlaw ipapahulay, mosulod siya sa sinaguga. Sa lakod nga pagkasulti mga igsoon, nga nung gibatasan ni Ginoong Hesus, nga matag adlaw ipapahulay, mosulod siya sa sinaguga, kaysa maong adlaw ipapahulay, maora ng adlaw magkatigom ang mga Hudiyo sulod sa sinaguga. Kung mosulod si Ginoong Hesus sa sinaguga o laing adlaw sa mapananglitan Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, kinsa may iyang kabigon, kinsa may iyang walihan, kinsa may iyang tuduan, nga wala may mga Hudiyo sulod sa sinaguga. Atong basahon gihapon ang balaang kasulatan mga igsoon. Kung unsay bote pasabot aning pulong sinaguga, aron nga maklaro sa kadaghanan. Nga kamatuoran gini atong gisulti dinhi sa merkado publiko mga igsoon. Sinaguga. Unsa gani ning sinaguga? Naa gyapon ni sa Bible ha. Listahan sa mga pulong. Wasa giingon dinhi, ang dapit nga tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw nga ipapahulay aron pagsimba. Aron pagsimba gigamit usab kini alang sa mga katilingbanong katuyuan o ingon nga tulunghaan sa mga kabataan Hudiyo. Nganong gibatasan gyud ni Kristo nga matag adlaw ipapahulay siya mosulod sa sinaguga, nganong dili man gyud Domingo, tungod kay sa adlaw ipapahulay mao lang na ang adlaw nga magkatigom ang mga Hudiyo sulod sa sinaguga. Nag-take advantage lang si Ginoong Hesus kay mosulod siya og laing adlaw. Wala siya kabigon, wala siya walihan, wala siya tudluan. Mauna nga iya yung gibatasan ang pangutana, matag adlaw ipapahulay lang ba si Ginoong Hesus nanudlo sa mga templo? Atong basahon gyapon ang balaang kasulatan mga igsoon. San Mateo Kapitulo 26 versikulo 55. Kung sa may giingon din sa mao nga versikulo mga igsoon 26:55. Matod pa din Onya miingon si Hesus sa mga tao, tulisan ba ako nga nagdala pa man gyud mo espada o puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw
pa. Kung sa dahil mga kaigsunan, ili lang kay sa matag adlaw ipapahulay si Ginoong Hesus na nudlo sa templo. Templo man brad, dili man na sinaguga. Kining templo mga igsoon, dako ni nga simbahan. Kanang sinaguga kung ato nang itandi sa panahon karon, kaning gagmay ni nga simbahan, kanang kapilya ba? Kanang nabitaw sa mga bukid-bukid. Oh. Kada adlaw si Ginoong Hesus nanudlo dito sa templo. Dili lang kay sa matag adlaw igpapahulay di ay. Mao na nga hinaw og klaro nganong gibatasan ni Ginoong Hesus nga matag adlaw igpapahulay siya mosulod sa sinagoga aron daghan siyang mga Hudiyo nga makapig. Iyang tudluan, iyang walihan, mahitungod sa pagtulunan nga iyang gitudlo sa iyang public ministry.